Kadara po, nagyan po sige lang kapilyo kay dog daw. Patay dito, Brad. Dugay ka kuwag baso. Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Wala. Ah, grabe ako na po. Siya tasa. Chat matanay ko pulutan eh. Sa naman eh. Gawa. Yeah. Sugag ko sa suktong gid no. Gusto kayo. Tsaka to? Lagi? Pagkita na ko sa likod. Sabi ni Agyo eh. Naniagi oy puti. Murag nagi pitay gamay ra. Naniagi oy. Na? Ye, shot na lang sana pre kay murag nag lain ang pananaw. Hubog naman siguro. Siguro kaya? Hubog na siguro. Tagay mo eh. Ako nakita niya agi oy. Ano ba de? Naniagi oy. Tuyo. Wala. Mga biro. Pogra ka oy. Nagpatik-atik na siya dala. Nagpatik-atik na siya. Di na siya gusto ng uminom. Giatik siya. Hubog naman. Kita lagi na boto lagi. Naghanap. Ito paano? Nakaputi to. Tama naman na kay. Asa mo ito gisugog palit? Oh, lutang. dalawa. Kita ka? Tayo. Oh. Lagi na yun. Oh. Kita ka? Ito mo ito, Brad? Nagi pitay gamay. Murag nagi something. Lagi lagi. Lagi. Ay, nagatik ka mo. Adi mo sor. Mga butuo. Sana i-shot na lang sana pre kay murag. Siya. Kami nakapabultan na dyan, di ka kita. Brad, dili mo hubog, Brad. Hubog naman Ulo, siguro. ano yun? Mga pre. Nya, Isa ba? Sige lang impil ba? Naggarang na po kadara po. Nagyan po sige lang kapilyo Ay, kay dog daw. patay dito, Brad. Dugay ka kuwag baso. Kuha din niya. Oh my God. Nawa. Oh, Nalagi yun. Nalagi. Oh. Araw. Nawa. Lagi. Oh. Kakita namin tanan. Ah, grabe po mo. Ayaw mo ana ba gani? Grabe ako nahanlok. Musan man mo eh. Nanlok, Brad. Sabon. Nagmuli ko karon. Wagi na ron. Muna tama. Wagi na ron. Araw. Kinsa man na? Kinsa man na? Yung shot ra man ay ka gani ha mo nagi-agi na. Nawa na nang nawa na noon. Giatik din niya kay para ipasa niya. Oh, dalawa. Oh. Lagi. Lagi na yun. Balik. Balik rilingin ako. Lain. Ito na to. Kami nang paspas.